Padayon ang pagdagsa sa mga pasahero sa public terminal sa General Santos City. Duha ka adlaw una ang Pasko. Busa gipahugtan pa sa kapulisan ang seguridad alang sa mga biyahero. Ani ang dugang detalye. Naginay-hinay na og dagsa ang mga pasahero sa mga public terminal aron makauli sa ilang lugar una pa man magpasko og bag-ong tuig. Gani dinhi sa General Santos City, padayon nga nagsingabot ang mga pasahero. Ingon ani ang sitwasyon karon dinhi sa public terminal sa General Santos City. Kung makita sa akong likuran karon, padayon ang pagdagsa sa mga pasahero. Doble sab ang seguridad nga gipatuman dinhi. Kung mapansin sa akong likuran karon, matag usa ka bagay sa mga pasahero ang gipang check gayud aron walay daotang elemento nga makalusot. Ang mga estudyante nga sila si Rainier o Rodelin sayo nga miadto sa terminal aron dili malangan sa pag-uli sa ilang mga probinsya. Uyon sila sa hugot nga seguridad nga gipatuman sa terminal. Okay lang sila, tapos di na sila stricto kayo. Then na sila yung mga conductor nga gakuan ng mga pasahero na okay lang sad na maayo ang pag-communicate nila sa tao para makasakay. Mas okay siya kay mas secure ang mga tao while nagabiyahe sila. Nanawagan ang otoridad ngadto sa publiko nga likan ang last hour nga pagbiyahe aron dili magdasok sa mga terminal. As of now, wala pa naman tayong nare-receive na mga insidente in relation sa celebration ng Yuletide season. Una-una siguro, i-avoid nila yung magbiyahe ng last hour na. Kasi yan palaging nangyayari. And siguro kung pwede, magbiyahe sila na wag na lang magdala ng mga mahaling gamit, no? Or yung mag-display ng mga mamahaling gamit. Kasi yan yung nakakatawag pansin sa mga snatchers. Nagpahinumdum sab sila sa katawhan nga likayan ang pagmaneho og sakyanan kung nakainom aron malikay sa disgrasya. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.